Okay mga kamigo, mag-update karon kay magpalitag battery kay ang battery sa atong motor lobat na. So kinahanglan nato alis na natong battery sa atong motor mga kamigo ba sa mga scooter kay dil wala ra pa ni siya kickstart. So start na to mga kamigo para maklaro nato na kuha na gid siya kanang lobat na nag-check engine na siya mga kamigo. Nya start na to mga kamigo ha. Kamigo oh kana pitik-pitik na siya ubat sa mga marta mga kamigo magpalit ang battery. Bye bye. Okay mga kamigo, na ito diri sa Yamaha Montilla Boulevard. Ang brand new nila motor mga kamigo. Battery sa atong Inmax YTG 6B maning daan. So karon mga kamigo, basahan na nato atong motor kinag-check engine. So mao ni siya ang atong connector mga kamigo, nagipalit nato sa Shopee. So ang sa kita po nato ang iyang saksakan ni dire sa motor mga kamigo, tong sakit mao ni siya. So isaksak na nato siya pero maglisod ta ni ron. Walay mag video kaya mga kamigo ha, saksakan ako. So nasaksak na ako mga kamigo. So mga ni karon na ako ubidi pod na gamay, order yapon ako ni sa Shopee ubidi to. So mag delete ani mga kamigo check engine sa motor ato siya sa on mga kamigo. Sige check engine kanang bibuilt na sige di ako kaya na siya karon ng bibuilt. So karon mga kamigo, ang sunod na itong buhaton, press enter. Okay, code found mga kamigo, ay nabasa. So nay choices din mga kamigo, read codes, view freeze frame, I am readiness. So dito ta sa read codes mga kamigo, enter. System voltage mo na siya mga kamigo, mabasa kung defective ng inyong battery. So kung lobat na yan, mailan po niyo mga kamigo kung lobat ng imong battery kay ang imong panel gauge sa imong motor pag start nimo samot nag ma-overnight siya. Pag start nimo buntag maglisod na siya unya magkipat-kipat murag hard start siya. So okay ron po di ang charging mga kamigo sa motor nako karon. Kung imo siyang i-off gikan nagdagan okay ra siya mukipat pero gamay lang, pero lahi ra gid siya ma-overnight kay lisod pandaron. So mao nang yang code mga kamigo P0560. So ang nabasa niya system voltage. So karon i-delete nato siya mga kamigo, press enter. Number 2, erase codes, erase code trouble, yes, erase done. So scroll na ito mga kamigo, exit. Okay, yes, wala.
So tanan na to diri mga kami ganun sa itong motor, wala na check engine. So wala na yung mga check engine mga kamigo. So okay na mga kamigo. So tanggalan na to itong OBD.